Nahimuot ang pipila ka Dabawenyos sa trending point of view kon POV video sa Akbayan Partylist diin inay love letter, impeachment letter ang ilang ipaabot kang Vice President Sara Duterte karong Pebrero. Daling nakakuha og libuan ka mga katawang reactions og baha og laing-laing mga bugal-bugal nga komento ang nahisgutang social media post. Sa komento ni Julius Cyrus Busog sa DXDC 621 Armen Davao Facebook page, nagsayang-sayang ramatod pa sila og papel sa ilang mga dokumento. Sa komento sab ni Jenny Lardine Ordoveza, gipang ango-ango matod pa ang Partylist sa ilang gihimo. Samtang sa reaksyon sab sa netizen nga si Nasdines Geo, nahimot siya sa ilang pagkadesperado tungod sa maong lakang. Nasayran kini ang ikaduhang impeachment complaint nga gi-file Batok kang Vice President Sara karong 2026 nga dunay kalabutan sa issue sa confidential funds o betrayal of public trust.